Gihimo ang nationwide simultaneous logistical readiness test and dispatch ceremony sa PNP Directorate for Logistics sa pagpanguna ni Police Major Ronaldo Olay, ang Director sa Logistics Finance Preparedness for the national and local elections. Gisalmutan kini sa mga personahe sa Davao de Oro Police Provincial Office, pinaagi sa usa ka virtual teleconference nga natigayon sa Davao de Oro Police Provincial Office Covered Court, Purok 16, Poblasyon, Nabunturan, Davao de Oro. Ang aktibidad usa ka pagpangandam sa May 9, 2022 elections diin padayon ang ginahimong plano o estratehiya sa PNP aron sa pagsiguro sa seguridad ug kahapsay sa komunidad atol sa ipahigayong eleksyon. Gipaniguro usab sa PNP nga dunay saktong logistical support alang sa mga pulis nga makatabang sa ilang security operations atol sa election period. Ang logistical capability sa organisasyon tinguha nga masuportahan ang PNP units nga miapil sa extended police operations nga nanginahanglan og pagpangandam aron mabuhat ug maayo sa mga pulis ang ilang mga trabaho. Ang aktibidad makatabang aron mas mapaligo ng sense of responsibility sa PNP sa umaabot nga piniliay aron mapugnan ang violent incidents nga posibleng makaapekto sa piniliay. Nitambong sab atol sa seremonya si PNP Chief Police General Leonardo Carlos, gibindisyonan ni Reverend Father Nestor Hinco Jr. sa Santa Teresita Parish ang mga ekipo, sakyanan, ingon man ang mga personahe. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.